Uyod ra mangguga. Olo. Kunyara. Pagtuon abi, patudlok ako ilalay mag swimboarding para kabalo. Galantaw. Golden birthday. Ay, wala kayo cake. Hi, Kuya. Let's see the wages. Oy, maulan ang birthday ni Daddy Albert. The waves. Kuya? Kuya, ha? Kuya, no, brother. Game delikado, game. Watch lang, watch. May tani og na kay kauban. Kunyara. Kana sila may na nakay sila man salong. Summer tuon mo swimming. Kuya, come on. Pagbuko si Daddy Arnold. Mas
Ha? Guards ba? Lagi? Kaulan magod? Girasan. Sugaton labi to. Ging. Ging. Sugaton labi. Sugaton. Go. Si Angelo, si... Kuya. Amin dito kanina ba? Ikaw balik ko. Advertisement niya. Kuya. Kuya, dili man na og ha. Ya, dili man na og. Yeah, ikimpit na imong pito. Hindi mo pito ba? Ikimpit. Mawala na yung pito. Ay mo pito ba? Ikimpit. Nga nung maguguls man ka nga puwerte mang laguman ang dagat. Eh? Limbers. Wala mang Kuan, katong mas niya mo kita dito itong may kuan. Inay-inay ra, inay-inay. Hindi pwede duganan. Kasi Biboy. Ito to. Happy birthday! Happy birthday, boy! Wala na po. Happy boy. Sama. Asan mo to? Na, connecting pa. King. Wala na. Ingon ka dyan, dili ka maligo. Ha? Winter lang good ah. Day, ingon ka di ka maligo. Hi, John. Hi, John. Ano yung ganyan ako gabantay gid. Dito na. Where is your sleeper, Ariel? Oy, nakainom na. Dili mo yung surfboard. Day, mamumo
Chang Chang na pod. Ikaw Chang, balo ka Chang. This is the seashore of Bayawan. Ganyan ang buhangin sa Bayawan. Yan. Malapad. Para mas malapad pa sa Boracay. Hindi lang siya ganun kaputi. Pero fine. Asa man day? Kapot day. Ya hawa ya, ayaw dito ya kay mudagan man dito. Laparan no sa Baybayon sa Bayawan. Kapi dagan. Wala tay gimbal day. Ayaw kuskusa ya, ayaw kuskusa balas. Ayaw kuskusa. Ikaw gay, malo ka? Kamalo ka? Sige ikaw. Malo ka, sige. Sige ka na, geng. Mabuli, ayaw na ah. Wala tayo gimbal, lami dito may gimbal. Gimbal kay bisag mo dalagan dili mo iog ang video. Ito bang ana ba bisag mo dalagan dili mo iwi. Gimbal naman kay palong meron. Oo. Bugat. Dili pwede mo dalagan. Kabalo na. Ay, bugat kay ka. Ijang-jang mo kuan. Bugat.
Muniwang ko na din. Muniwang ako day. Okay na ba? Bugat na ka. Ano tayo? Na waves. Pariha ato ba? Bugat man gugga, dili ka ba og si Chang Chang? Sa anak ko no pagdaplin sa water, imo itsa ang board ay musakay ka. Kaya, alok. Masahe sa te. Sulay ko no ya. Chang! Sulay ko na geng. Hala ka dagko. Idagko lagi ang balod. Idagko ang balod. Palok aging. Sulay lang. Agdoon kag skimboard. Agdoon kag skimboard. Sige. Let's kayo mag-skimboard sa bayawan kayo. Fine man ang sand.
Ilalom, diha lang. Magpaguyod na mangguga. Olo. Unyara. Pagtuon abe, patudlok ako ilalay pag swimboarding para kabalo ka. You learn ba? You learn ba? You learn. You learn ba? Kung sa na wala mong gagalanta.
tay. Pili po ka mo pangayawan, no? Pag-picture mo. Kami na wala may, oy! Libre na, oy! Wala bayad eh! Kung pangabot na mo? Alas 11 yun. Kaya ko kayo makakapag. Wala ba nang mabigri? Mapakpak. Muna siya niya. Itong pagulan, kapot. Yo, wala mas butangan ng tula. Mabuta daw ng tulda. Ako na magkairigyan lang kaya. Ang hapon rin. Ang hangin pa. Ibalik ra Japon. Be, picture sa mo, be. Kuya, picture sa mo. Wow. Kuya. 1, 2, kuya. 1, 2, 3. Kuya, tarong gig. Ikaw ra lang ka, naro. Kamu doa, kamu doa. 1, 2, 3, smile. Ay.
dakong balod. Day, dakong balod, day. Sige pa kubos. Nasa lagi na isa. Dulaan. Lapara ko na sa bayawan, no? Nasa ka dahil. Hindi mo na makita sa video, dahil ka. Dali na. Naliyaw sila kay ilay siya ang dulaan. Ayun, ilang hulaton. Kanang ulang na dulaan. Lapad kayo baybayon sa bayawan mo? Ano ba yan ito baybayon? Maupay rin yun siya, malukong pa tungkol sa balan. Asalo ha? Patiwan ka sila. Ah? Tayawan sa... Dalan mo tali siya. Isa may taga-tayawan. Salo mo? Ah, taga-tayawan ay sa luha? Oo. O sa lola? Ito yan, lalagito ka na may birthday pa. Ah, Sa untog niya, luha ba? birthday food. Uma. Naunta ka, day. Naunta ka. Ito yung piso niya. Ito ang lagi ko to. Kay Narty. Magagos na na, magagos na. Kay Narty na po. Mag-baby-baby man na siya. Magustuhan. Magustuhan man po niya. Oo, nang saya. Sige, mamalagi kay magustuhan man. Oh, huli na. Amo rin hatod. Amo rin hatod. Ako ra bantayan. Ha? Ako ra man sila bantayan. Layo naman kaayo. Isod man kayo dito ra maglantaw. May nang dire kay madunggan kanila ba? Dito ka magsakit, di man nila madungog. May kailan taon? Clouds ba o kang balon? Tama siya picture? Ito ha? Nasa sila picture pa picture siya basta sila radwa. Diri na, ayaw na. Ayaw na to sunda. Alumos niya mo. Dagan ko din ang ano. Oo. Pero dili gud siya tanto kay ni ulan man god.
good. Dili man no. Maabot na namin sila Santa Catalina. Ha? Maabot Santa Catalina. O subay-subay ang gulaan. Ha? Para bantayan, Ping. Ah. Ay, oo, ihatod na namo. Amo ra uban. Sige na, namin sinina dito sa balay na t-shirt dito sa plastic isa. Pwede to mapahulam sa iya. Katong kuan ba? Brag t-shirt. Pwede to mapahulam. Amo ra to, dito na paligoon sa balay. Dayon paligoon na lang ba sa balay. Ihatod. Lingaw pa man siya. May kay Sabado kay makapahuway pa ba no? Yeah! Asa naman to? Dito na to, balik na ta sa atong tungod. Balik na ta sa atong tungod. Wala, kalapad. Nangihi. Hoy, nangihi mga diya! Naay ka pangihi sa CR pagod ka pangihi. Aw, diya pagod ka pangihi. Wala naman to. Yan. Yeah. Ay, nangihiyaw. Na gani. Dito na. Oy, nahubo man siya. Short ni Inday. Inday. Ariel! Kaya na siya. Kuya! Kuya, kuya! Si Ariel, kuya! Ariel! Kuya! Oh! Dali! Dali, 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 dali! Kuya! Yeah! Come on. Raise your short! Raise your short! Ariel, ha? Ayaw diha, wala kay salbabida. Raise your... Ikaw. Ayaw diha, diri, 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 diri. Ayaw sa water kay wala kay salbabida. Ariel, dito ging. Ging, wala kay salbabida, wala kay salbabida. Ariel, wala kay salbabida. Dito ka, oh, dito. Ayaw. Diha lang. Ayaw kay wala kay salbabida. No, nara na water. Oh. Tala na. Wala na, dulaan. Wala na, nalumos na. Wala. Ariel, smile. Ayaw pag-ato kay wala kay salbabida. Nganong gihim gubo ni mo salbabida? Ha? You play there. Oh, moabot man gud ang water diri, mapala imong kuan. Dito abi ka. Sa dapit sa ila kay walay water. And the
nipis na lang nga tubig. Slide. Musalong dagoy si. Kay kadili na kadaog.
By 3 when I called you up, said I need you now, cause I'm losing patience. By 4 you were knocking on my door. I said love is a two-way road, he don't care no more, am I going crazy? Needed you just to help forget it all. And it was easy, you put the records on to replay, danced till we couldn't see straight, till the morning came along. Don't need the weekend, we don't wait until the evening, we don't need to find a reason to turn it up and sing along, cause that's what friends are for. Cause that's what friends are for.
gozando. Vas moviendo la cintura, me sube la temperatura. Yo te regalo mi universo, ya no lo pienses más. Oye, déjame curarte este mal de amores. Me duele verte llorar. Oye, él te trata mal, yo te traigo flores. Dame una oportunidad. Déjame decirte, mami, una cosita. Yo te doy lo que tú necesitas. Solo quiero que tú seas mía. Quiero hacértelo. La luna yo te bajaré, mi corazón te lo daré. Conmigo vas a enloquecer. Yo quiero estar contigo. Oye, déjame curarte este mal de amores. Me duele verte llorar. Oye, él te trata mal, yo te traigo flores. Dame una oportunidad. Oye, él no te quiere, no sabe cuidarte. Oye, yo tengo un mundo para darte. Yo solo quiero cuidarte. Oye, mueve, mueve la cintura. Oye, que seas mía toda la vida. Solo eso quiero. Forget the past, live for the moment. We can't go back now. Forget the past, live for the moment. We can't go back now. It's only